Salaw. Ay, Buti nagpa-upang lay ka. Tay nando. Nagbag-o na yun ka ba no? Kay ang ulo ba mura nagbagoy. Dito. Okay, naaya na bitaw karon no. Nina sa pangwarta ba? Ay kay mo tirada naman dire, tanong-tanong di tirada naman dire. tagbot ka lang. But yan eh. Nina sa pangwarta no. Kay ato nando ba? Ay gwapo nga pangwarta. Sa may Pabloy. Kining nay maayo nga diskarte ba tindog dia. Sa may Pabloy. Kan ba kining ngani nando. Himo ko glana ganiha bag balay. Manigya tag lana. Nakoy lana diri o. Pagti kining lana bay pang ba? Anong gayuma ba kita ka ng mga bae pag si motor lana buko din sa aktor. Mo ni. Nimo ni sa duga sa linta. What? Ani lando. Ako ray bahalag diskarte sa customer. Minani. Ako'y bahala sa customer pag diskarte. Ingnon ako nga, boss. Pag mupalit ka ning lana nga hinimo sa duga sa A few moments later. Bruh. Oh my God! Wow!
Run.